kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 23, giuluhan og ang kinaiyahan sa presente nga kamatuoran. 1. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Pedro 1:12. Busa sa kanunay ako andam sa pagpahinumdum kanunay kaninyo niining mga butanga. Bisan pa nga nasayod na kamo niini og naligo na kamo sa kamatuoran nga inyong nabatunan. Mga kapaglaom, ang matag usa sa mga magtutukod sa Sabbaterian Adventism adunay makusganong pagsabot sa ilang gitawag nga presente nga kamatuoran o the present truth. Siyempre, ang paggamit sa pulong dili talagsaon alang kanila. Ang mga Millerites sa sayo nagamit sa termino sa pagpahinungod ngadto sa madali nga pagbalik ni Hesus. Og sa ulahi, ilang gipahinungod kini ngadto sa ikapitong bulan nga pundok. Halimbawa, ang pagmantala nga si Hesus moabot sa Oktubre 1844. Busa bisan sa paggamit sa Millerites sa presente nga kamatuoran, atong makita ang kusganong nagpadayon nga pagsabot. Dili usa ka aksidente nga gipili ni James White ang uluhan nga presente nga kamatuoran alang sa una nga Sabbaterian Adventist nga basahon. Gigamit ni Bates kini nga pulong sa sayo nga bahin sa Enero 1847 sa pagpasabot ngadto sa igpapahulay kalabot sa mga kamatuoran. Si James White sa unang edisyon sa iyang gamay nga pinatik ni adtong Hulyo 1849 human sa iyang pagputlo sa ikaduhang Pedro 1:12 nga nagsulti sa paglig-on diha sa presente nga kamatuoran, nagsulat nga sa panahon ni Pedro adunay presente nga kamatuoran o kamatuoran nga magamit sa karon nga panahon. Ang iglesia sa kanunay adunay presente nga kamatuoran. Ang kamatuoran karon mao kanang nagapakita sa karon nga buluhaton o gusto nga baruganan alang kanato nga hapit na makasaksi sa panahon sa kagubot. Mioyon si James kang Bates sa sulod sa presente nga kamatuoran. Ang una nga duha ka manulunda sa pinadayag 14 napalanog na og karong panahon na alang sa ikatulo. Ang una nga mga Sabbaterian sa pihong nga nagtuo nga sila adunay butang nga kinahanglan madunggan sa kalibutan apan ilang naamgo nga ang Dios aduna pay dugang nga ipadayag kanila. Og kini ilang nakita ang kamatuoran ingon sa makusganon nga nagauswag. Og resulta si Ellen White makahimo sa pagsulat mahitungod sa theological nga mga isyu nga kadunay kalabutan ngadto sa General Conference nga pagkatigom nga kung unsa ang ihatag sa Dios isulti sa iyang mga sulugon, karon tingali presente nga kamatuoran sa milabay nga 20 ka tuig, apan kini mensahe sa Dios alang niining panahon. Ang mga Whites ug Bates bukas alang sa dugang nga kalambuan sa kamatuoran. Ug ang mga batan-ong mga pangulo nagpamatuod sa pagkabukas sa mga magtutukod. Busa si Uriah Smith halimbawa nagsulat ni adtong 1857 nga ang mga Sabbaterians nakakaplag sa nagatubo nga kamatuoran sukad sa 1844. Pahayag niya, kita nakabaton sa pagmaya sa mga kamatuoran nga abante ra kaayo sa atong kanhi nga pagsabot. Apan wala kita nagahuna-huna nga nabatunan na nato ang tanan. Nagasalig kita ngadto sa pag-uswag sa gihapon ang atong paagi sa pagtubo kanunay sa labaw nga kahayag ug kadan-ag. Mga kapaglaom, kamusta man kini alang kanato karon? Ang ato bang huna-huna bukas paghihapon alang sa pagmando sa Dios samtang iyang ginapadayag ang kamatuoran sa iyang pulong? Hinaot pa nga kita bukas alang ini. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Hinaot pa nga ang among mga huna-huna bukas kanunay alang sa pagmando sa Dios samtang iyang ginapadayag ang kamatuoran sa iyang pulong dinhi kanamo. Sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen.